SB
Manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 ENCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan, gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikoson, o pati Arbonong Junior, o Bernie Pitok,
Halina ang mga gahi. Art Bunho Jr. Bernie Bitok. Good morning! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag World, may buntag Universe. Disyembre 11! Uy, biyernes na! And congratulations, Hilas King, Bernie Bitok kay karon nag 2 months na ang gahi ni Bay. 2 months pa lang niya, 2 months pa lang. Muna akong pasabong niya, i-remind mo, 2 months pa lang, me, ha? 2 months pa lang ba yan, Relax lang muna, relax. Kanya every 28 days according to the report of Facebook, kanang di gyud ta mo mino sa 2 million ang ato ang reach. Thank you. More than 13,000 na ang ato ang mga loyal followers. Salamat. In just 2 months, daghan salamat. Thank you sa inyong tanan. O siyempre sa tanan po namin na karon sa Home Radio 93.5 nga nakaroon namin na sila mga radyo. Ang mga tao di karon nga gabiyahe, labi na kung na-assign sila sa mga probinsya, di ba gabiyahe sila sa iyo. Kita ang background, labi na sa mga tornida sa sa Villanueva. Kanang mga power sila attorney. Sila attorney, pag magbiyahe daw silang tanan, Kita ang kita ang samok paborit. sila. Salamat kayo. Thank you. Thank you kayo. Dahil basta ano na pagaw manggabay? Grabe ba? Ha? Borag kagahapon lang. Grabe atong kuan na. So nabuang ka sa Busy kita. kanang Buntag, udto, hantod gabi nabuang ka sa mukbang. Oo. Unya pagkahuman nagsyamgyupsal. Oo, grabe atong mga usay mo sound taman kulba mong gidugol ang gahi ni bay mo nang pag daghang kay imbitasyon nato. Salamat kay ninyo pero muna nagkapagaw-pagaw. Ako lang mula ni akong hangyo. Sa tanan mga laminaw na mga partner sa among mga staff, palihog nanarbaho ni sila pag uli nila tinggi po ninyo ni sila. Ano wala gitinggal? Mo bitaw mo post bitaw ko sa Facebook. Bitaw mo ko sa Facebook nga thank you to our hardworking staff. Kaya nanarbaho ni sila. Kanang ilang pagkaon. Ako yung greet. Good morning diha kang Emily. O kang Rip Gonzaga. Rip, ana. Sa mga partner, sa mga staff. Muna ako ubanon yun ako nakakuha para peaceful ang kinabuhi. May na lang si Jenna kaya nabisi pang grado sa among mga bata. Hoy, kagaya sa lang. Dako kay mong pasalamat. Daghan kay karong ka PM sa to kagahi art nga mo bisita ta sa ilang mga lugar. Sa ilang mga establishment, mga LGU, nagparamdam na. Salamat sa ninyo. Sige lang. Bisa pag isa rin ikaw na sa programa, paningkamutan na mo nga makaagi mida sa inyo ha. Salamat kayo ha. Usa mo ang mission kung katuyuan diri sa gahi ni Bay. Di lang ta about information, di lang ta about entertainment, di lang ta about balita, kundi aniya himuan mi ninyo labi na kamo mga negosyante, labi ka ng local nga mga enterprises. Correct. Kana mga lumad yun Cagayan de Oro, Miss Or, Bukidnon, Mindanao. Gamitan ninyo ang gahi ni Bay, isip inyuhang marketing arm. Thank you. Correct. Gamitan mi ni Bernie. Kaya ako yun ipagamit ninyo si Bernie. Away problema. Ikan sa tiil ngadto sa lapalapa. Pila raman po'y kusog na to kagahi art tapos inulman man po ni sa Ginoo ni atong kalawasan. Pwede ra gyud sa gyud ko magpagamit mega. Abi ba lang selfish na mega. Abi na lang choosy kay ka. Speaking ng mga kagahi. Doon ay good news ang atong bisita karong buntaga. Labi na kini kay Cagayan de Oro yun ni. Correct. Unsa kini local yun ni. May na lang yun. Kay live ra ba sir? May galing kay nanutbrush ko kalimaron. Mao ba? May galing. Kay Humot-usab. kadungog na mo ani Monster Kitchen. Yes.
Monster Kitchen, ha? Dili ni siya kanang kusina sa mga monster. Dili ka ng mga monster mangluto, ng mga kulba, mga gahi ang mangluto. Kani mga gahi ni nga mga baker. Yeah. Gahi nga kusinira, gahi nga mga chef. Tanan, ha? Tanan, ha? Oh, Labi na karon sa pandemya, kung naiuban nahilig og tanom, na po uban na nahilig og bake. Yes, O, yes. siyempre, usana kung mag-bake ka, siyempre ang mga ingredients, ang mga kung ano, asa mapay, anak. mga gamit, equipment, Tanan, mga yes. baking So, churba. swerte ka itong, paminaw mong tarong, ha? Itong mga mahilig mag-bake diya, actually. Gwapo kayo itong bisita, ang atong Customer Development Manager sa Gwapa! Monster Kitchen. Up, maga. Gandang dilang, puso ko yung namiha. Wailain si Ma'am Novaline Lumaktod. Hello, Ma'am. ang Good. Customer Development Manager sa Monster Kitchen, si Miss Nova. Nova, good morning. Good morning. Maayong buntag, mga gahi boys. Hey! Happy Friday. Happy Mansuri. Ma'am, happy Mansari to. Ay, pag mansari na ako, ma'am. Kasi may masuko na yun. Dito, Ma'am, good morning. Morning, And, Miss Nova. Yes. First of all, let's talk about Monster Kitchen. Ato rin pa ila, kay ila madunggan, maagian. Namo sa Kugo, namo sa may katedral, magian sa will you please tell us about Monster Kitchen? Unsa man ni siya? Kaya ilang man una basig naadiha ang ilang mga mother-in-law. Ilang ugangan. Oh, nga Kay ganito. Monster. Mahadlok. Yes, Miss Nova. Okay. Monster Kitchen is actually your neighborhood negosyo partner wherein we cater packaging. We cater also ingredients. We cater also training through Monster Kitchen Academy. So, complete. Para sa tanang Parang whole bakers. package na ni Art. Yes. Para sa tanang bakers o katong gusto, di lang kaya katong mahimong baker, kundi mahimong chef. Yes, of course. Okay. So, whole package na. Ingredients, packaging, plus training. Training. Exactly. Oo. Unsa man pud nga mga training ang ginatudlo sa Monster Kitchen, Miss Nova? Klase-klase nga mga basic o entrepreneurial nga mga training susama sa basic nga mga cupcakes, we have cookies, katog yung pang starter nga pang negosyo gyud nato. Mao ba? Kita na ba kagahi Art? Kita grabe lang itong suporta ka ng mga anak. Di ba mo na itong gusto ginapush ba karon? Kanang Kanang yung- from nothing into something. Yes. No? Sinana. Oo. Kaya ang inyong kalampusan, amo po ng kalampusan. Oo. Pag mo dako mo, ni dako mo. Una ka pa together. Yun ana. ha? Bitaw. Tapos ma'am, yun ani. Kanang unsa pud kadugay ng inyong kanang Monster Academy? Okay, the academy existed already way back 2008. So, dugay-dugay na ta, but the Monster Kitchen, nagsugod, dugay na gyud pod sad sa Cagayan de Oro. Correct. We are happy nga we wanted to improve lives sa atong mga labi na mga taga Cagayan, of course. Oo. Alright. So muna karon daw na sila'y good news kagahi Tepa, Art. asa gani amo nagsugod, asa mo dapit nagsugod gyud labi na sa Cagayan de Oro. Okay, our flagship store is in Mortola, in likod lang sa Aurorama. Yes, tama. Diya, I remember. Diya nagsugod, no? I remember Diya sa that may day. Kugon area. Yes. No? Oo. Pagkahuman, kanang diya dul advance ng pag-ibig burn diya kilid sa Aurorama na diya ang Monster Kitchen. Unya, na-expand mo inyong second nga expansion. We have also wala na ta napugnan no na natay Cathedral, Oh. St. Augustine nga branch, tapos naatay Osmeña Wow. at bang sa Gaisano, and we also have Iligan, Davao, and Valencia and Puerto. Dami na. Mao din ang diya sa kanang katedral nga naa diya silang father per me. O silang sister. Ana, kay kung way misa, mag-baking sila. Yes. Ana, good morning yung mga father. O, natay good news. Unsan ning good news, ma'am? Murag, ipahibalo daw may kay wala man ninyo gibutang sa among script. Unsan nang naa daw mo good news. Unsa ka ni nga good Oh, news ni? good news. Unya, gibutang ni doon na Ocampo, blank. Unsa kini? Unsa kini nga good Unsa kining good news nga blank? Okay, we are happy to inform everyone that our 9th store, 9th store, ikasyam. yes, 9th store. Grabe. So is actually now on its soft opening in Pueblo
Uptown. Wow! Nasa Pueblo. Sa amo nga mga uptowners. Sa mga kuan, Yes. sa mga kung asa ang mga uptown girls. Asa dapit sa Pueblo ni Miss Nova? We are actually located at Regatta Square. So, at Bangmi sa Prawn House. Oh. Ah. Yan dapita. Kananay building yun mismo at bang sa Prawn House, no? Yes. Oh, naamo diha. All right. So, unsa may atwa Nganong nisaka pa man gyud ma'am, nga daghan naman ko nganong dito pa man nagpaduol pa man gyud dito sa taas. kay mga tapulan na sila muna no? Dili, magpaduol jud mi. So sama ra gud sa inyo nga nagpaduol gud sa atong mga katawhan karon sa in the middle of pandemic, we wanted to be your neighborhood negosyo partner. So kung intag neighborhood negosyo partner, magpaduol gud ta, giving more convenience to our monsterpreneur. Kay syempre kung naikulang sa imong mga ingredients mo na og pa ka, hassle. Oo. So kami, we wanted to support especially ang existing and katong ayha pa nila nabaw-an nga entrepreneur day sila. So ami magpaduol gyud. Oo. So, the same services ang naa diha karon sa Pueblo de Oro nga ihatag sa Monster Kitchen. Yes. Nagyapon ang kaning mga inyong pagpamaligya sa mga ingredients, sa mga utensils, equipment ug Tanan. ang training. Yes, of course tanan. So dili ta pwede nga ang isa ka store lahi. So kompleto gyud gyapon ta from tools, equipment, ingredients and training. And of course the atong customer service. All right. O syempre, karon ma'am, kay pandemic man ma'am, nabatay mga special offer pa nga na ginahatag sa Monster karon. Of course na Unsa man ni siya nga mga sa special offer. Okay, for the Pueblo Uptown branch namo, we are offering on the 15th until 17th ang atong 10% discount. Sa bisan unsa nga mga items. Selected? Kuan lang sa ingredients nato og Sa wala lay labot ang atong equipment. Naabay minimum purchase requirement, Miss Nova? Wala tay minimum requirement. So gusto namo nga ma-enjoy sa atong mga entrepreneurs out there ang ilahang chance. We also have a raffle promo which is makadaog na sila'y chance nga makadaog og milk tea negosyo package. Wow. We have basic dessert package as well as frap or shake station package. When you say kaning package, meaning to say nga, di lang naka-ingredients ang inyong hatag, isa yun ka kanang kinatibukan nga makasugod na sila sa, for example, milk tea nga negosyo. Yun ana. So, basic ingredients, tools, and as well as ang training kay diba? Wow. Unsaon man nato. Kung naghatag tag package, then dili sila kabalo unsaon. Tama. Have that. Wow, galing nga. Galing, Ha? Okay, no? So, siguro, Miss Nova, manawagan ta sa ato ang mga kuan. Nanay. Sa opening mismo po, doon sa may tabo. O, tapa. Unsay may tabo din sa Pizza 15. Sure. So, naatay atong first 20 customers sa from 15 to 17 naa sila'y libre nga freebies gikan sa amoa, gikan po sa among mga sponsors nga mga suppliers. We have free demos. Then on sa mga adlaw pa nga umabutay, naapod tayo naka-line up nga mga activities para sa ilaha. First 20. First 20 per day. That's So, for ang dawato, First 20 per day. per day. yes. So, ang dawato na lang niyo, 15, 16, 17 na siya. Yes. So, ang dawato lang niyo, dapat 11 na lang. Kay siyam naman ni Da Andre. Sila. So, kada at least, Mo galing. preview appeal na. Mga dlaw na mo daan dito, alauna. Linya na mo ang dahil ito. Ito, unsaon man pag-avail ani sa first 20, ma'am. Okay. Unsa oras day mag-abli ang Monster Kitchen diya sa Pueblo. We are open 9 o'clock in the morning. So, to 6:30 in the evening. Alright. All right. Galing. Asa makontak ang Monster Kitchen? Naaba mo yung inyong Facebook po na account or inyong hotline? Yes, we are in the Facebook page. Kindly follow kay naa dito na list down ang tanan phone number sa ato ang mga retail stores kay in kaso og kung asa mo duol
pwede mo contact automatic dito nga numbers. So, follow lang ta sa Monster Kitchen Facebook page Monster para sa Kitchen. updates. Maura na siya. Yes. Agto mo sa Facebook, pangita ang Monster Kitchen, inyong i-like, i-follow, unya nanaday mo madawat ka mga impormasyon. Yes. Kanang pwede po ba ka i-text Miss Nova? Yes, as a Uy. customer development manager, you can text me through 09 can I Yes, yes. 0997 0997 117 117 5074. Yeah. 5074. Again, So to, kuha ninyo ang panahon. 0997 117 5074. O mga kagahi, nananadiya sa ato ang screen. No? Mao ka na ang hotline sa Monster Kitchen. 0997-117-5074. Alright. So Miss Nova, napa ba kay dugang impormasyon labot sa inyong opening sa Monster Kitchen sa December 15 to 17 sa Pueblo? Okay, I would like to take this opportunity, no, because Monster Kitchen have been your negosyo neighborhood partner for quite some time, and dili po rason ang reason gyud nga nung nag-open me, it's because of our existing monsterpreneurs. Kumbaga ang atong mga nagsugod nga mga negosyante sa wala to kung unsa na sila karon, and we are very proud na we are here for you this in the midst of pandemic. Mo gid na nilang pangutana nga nung si Monster Kitchen ang uban na nirado kami nag-abri. Galing. Nag-expand. Because tungod na sa inyong tanan, and the success wouldn't be this much because kung dili lang tungod sa inyong tanan. Alright. Yay! Daghang kayong salamat. Congratulations sa Monster Kitchen. Miss Novalyn Lumacton, ang Monster Kitchen nga Customer Development Manager og sa tanan naglangkob diya sa Monster Kitchen. Congratulations! and God bless you. Congratulations. Mga kagahi, bisitahin na ang Monster Kitchen diya sa Pueblo de Oro sa May Rigata Square. Yay! Thank you, God Thank you, bless. ma'am. Malipay na niya mong kwan. Malipay na niya itong mga asawa po diya nga nakaroon sa Uptown. At least makabake-bake na. Magkaya nga na, no? Oras na to mga kagahi! Gahi pa ba? Alas 7:09 na. Aniya na ang atong mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Hoy! Kanang gahi yun. Alian ang mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Patay ang usa ka inilang high-ranking NPA commander sa barangay San Agustin, Tandag City, Surigao del Sur nga si Alvin Luque. Si Luque kinsa na ilang sa alias sa kalihukan nga Joaquin Jacinto, sakop sa Executive Committee sa Commission Mindanao sa CPP-NPA. Suma sa kapulisan, namatay sa enkwentro si Luque diyang dakpurunta kini siya sa mga otoridad base sa warrant of arrest. Lakip sa nakabsas kinabuhi ang kauban ni Luque nga ng labay o granada sa kapulisag militar. Si Luque gatubang mga kasong murder, arson o kidnapping ug dunay patong sa iyang ulo nga 6 million pesos. Nga balita. Patay ang usa ka lalaki humang gitigba sa iyang kainom sa barangay Galamang, Magsaysay, Davao del Sur. Biktima giilang si Inocencio Mamites kinsa nakabikil sa suspect nga si Jonel Pogador. Ang biktima gitigba sa iyang ulo ug liog sa suspect. Gahi nga balita. Usa ka misis gitigba sa iyang mismong mister sa barangay Estaca, Dipolog City. Sa investigasyon sa mga pulis, tulog ang asawa diyang kalit kang gitigba sa way igong rason. Luwas na hino ang biktima nga daling nadala sa ospital samtang gipasaka nagkasong kriminal ang tampalasang bana ni ini. Gahi nga balita. Giatake sa mga armadong grupo ang detachment sa mga sundao sa Madre Labu-Labu, Sheriff Aguac, Maguindanao. Suma sa kapulisan, mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kung BIFF ang responsable sa insidente. Miabot sa 30 minutos ang enkwentro tali sa mga sundao. Samaran ang usa ka 16 anyos nga residente sa lugar. Wa hinalang hinooy, may nalang wa hinooy namatay sa insidente. Gahi nga balita. Dakpan ang usa ka mamaligyaig tabako man napalitag Shabu sa barangay Bulwa, Cagayan de Oro. Gilang suspect nga si Mark Oliver Maagad nga nakuhaan og dulan o sa kagramong nga shabu nga gakantidad og 6,000 pesos.
Gahi nga balita. Subling kapahimang no ang kapulisan nga gidili ang pagsugal ilabi na sa mga pampublikong lugar. Sa barangay Kibungsod, Magsaysay, Misamis Oriental, gidakop ang 5 ka mga lalaki kamulong bilyar nga gasugal. Suma sa mga pulis, mga suspect nagpinusta ay sa duwa nga gibawal sa lugar. Nakumpiska kanila ang 600 nga taya. Samtang sa Sinalok, El Salvador, Misamis Oriental, gidakop ang 2 ka malaki tungod sa pagtari-tari. Nakuha kanila ang napulo ka mga manok panabong. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, sugod daw sa Enero 1, 2021, January 21, 2021, health workers nga manarbaho abroad, pagalimitahan. Suma sa Philippine Overseas Employment Administration, kung POEA, matag tuig, 5,000 lang ang pwedeng tugutan. Kini naglakip sa mga nurses, doctors ug uban pang healthcare workers nga buot manarbaho abroad. Butang nga gibabagan sa health professionals kay supak daw kini sa ilang katungod. Oh no! Gimakmak sa mga health worker ang maong lakang sa gobyerno. Kay nganong sila pagalimitahan kung sa abroad sila buot manarbaho. Di matud pa angayan nga babagan silang buot mo lambo pa sa ilang propesyon. Ilabi na nga diri sa Pilipinas, way klaro ang ilang kompensasyon. Kanusa daw ka nga ang sweldo sa mga health workers mutaas? Aron kadaghanan kanila di na manarbaho sa gawas. Kay dugay na taon sila niini nga gaugtas. Nga maglisod na gani daw sila pampalit og bugas. Dugay nang ginaloom sa mga health worker ang ilang kahimtang. Dugay na sila sa gobyernong nanawagan nga sila pagatabangan. Apan ilang mga sweldog benepisyo, wag gihapoy kausaban. Ilabi na nilang katrabaho sa mga pribadong tambalanan. Busa ilang ihagit ang gobyerno. Tasan ang ilang mga benepisyong sweldo. Aron nurses ug uban pang health workers di maglabad ang ilang pag-ampo nga sa Pinas unta pud sila moasenso. Di kay pahimuslan lamang taliwa sa ilang serbisyo. Sobra na talaga kayo. Ang kakapal nyo! Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate.
Camigan's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof. Ed o graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Kami mo dahil sa aming nadahigon, umubatikot sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Oh yeah! Mag-usa kita sa Fiesta Pasko, Fiesco sa Villanueva, Day 11. Day 11 na ba? Bago kita nag-day 1? Fiesco 2020, Day 11. Sa? 2020? 2020. 2020. 2020. Yes! Oga, good morning sa tanan mga taga Villanueva. Villanuevans. Villanuevans. Oga, syempre, nining Nalipay. buntaga, Lipay kay may karong buntaga. atong matimbaya. Oo. Ang mismong dili ni siya tawag ko nga inahan kay bata pa man ni. Bata pa. Kanang mga tiguang na mo na inahan sa lungsod, amahan sa lungsod. Oh, tama. Dapat ino nimo ning kuan ni. Ang patawag ani niya nga inalang ko bay para nimo at sulugoon pod sa lungsod. Oh, ana ra. Ana ra man po ni. Pambol po ni siya. Sundog-sundog po ni siya sa kuang nga. Kini siya at punog yung sulugoon sa kanginan. Inalang ko nga sulugoon sa lungsod. Sulugoon sa lungsod. No? Nining buntaga sa tuang Fiesco Day 11 Countdown, Mayor Jenny Uy Mendez o Villanueva, Misamis Oriental. Good morning, Mayor! Jenny, good morning. Hi, good morning. Burns, my Yes. Good morning. Kumusta ka, Mayor? Kumusta din, Mayor? Mayor? okay ra kaayo. Ayan, It's okay. Yan, Okay. medyo challenging ang signal ng konti. Okay. Ang sama na imong cellphone. First, ilabay na ko Sorry, na imong sorry. cellphone. Sige, ring-ring anang kuwan diya. Natigis to yung mayor. Yeah, anyway, Mayor, kini ang ato ang countdown. Una-una, salamat na Mayor Jenny sa pagsalig sa gahi ni Bay, no, sa ato ang programa nga himo mininyo bisag kuan nga inyo dili man nga official pero gihimo mininyo media partner alang sa inyong Fiesco, no. Daghang kay salamat yan, Mayor. Now let's talk about unsa ang imuhang masulti sa inyong celebration, especially tomorrow night will be the culmination of your Fiesco 2020. So ang kanitong Fiesco, ato ning gabuhaton since Nawala. Nawala. Oo. so first time nga nato puro siya Mayor. Dali. Kaday lang, Mayor. ha? Teka, Mayor. Tawagan na lang nato sa parang iyang audio mas clear. Kaday lang, Mayor. Ha? Kaday lang, Mayor, ha? kadyan lang kay Mayor ha. Tawagan ka na mo. Pero steady lang ka diya. Tawagan sa namo na imong Tawagan ka na mo para ang audio mas clear. Okay. Masulod na to na dire. Ana lang imong video. Okay. Kuan ko ang imong cellphone, Mayor. Kay karon kagabi Bernie nakita nimo tong ilahang lamoda. Oo nga. Ha? Kay grabe mo na ni ka-supportive si Mayor sa mga LGBTQRSTUV WXYZ community. Yes. Atong tawagan para mas gwapo ang audio. Okay, Kay yes. ugma na baya ang ilahang mutya. Oo nga. Unya ba? Unya na ang gabi. Unyang gabi ang ilahang tama Miss kanang binibining Villanueva. Correct. Tapos sa bagyon mga maanyag sab.
Oo, so, mo nang ilang gikabisihan gid actually karong mga panahon na. Unsa na gidawat na ni Mayor ang call? So lang kayo kay para mas clear atong kuan. Ayan. Ayan. Iagi na atong iyang sa phone gyud. Mayor, nanay nagtubag sa imo ang phone? Aha, kadyan lang kayo Mayor. Moagi mi sa imong phone Mayor para na audio. Audio? Ayan. Mas kusog bang audio nga akong gipaduol? Ayan. Okay ra. Ayan. Mayor. Ayan. Ay Okay. na lang, okay ra. Okay ka na. Okay. Yan, mas guwapa. All right, Mayor. Let's from the top. From the top. Mayor Jenny, una-una nagpasalamat ang programang Gahi ni Bay nga gihimo mi ninyong media partner sa Fiesco. Nalingaw pud ba mo sa unsa inyong nakita labi na kang congresswoman o kang attorney Julio Oy nga sayo pa sa buntag uban-uban na pud namo sa ere? Yes, of course. Salig kay ko sa inyo ha. Thank you. No ba? Salig kayo daw sa Tobern. Sa naong ni Bernie, ni salig po ka. Hindi maninood lagi. Credibility, years of experience. As ako daw, Bern, credibility sa imong experience. Damay Di nila. ba na? Actually, lipay kaayo mi sa inyong programa. Nalipay mi nga, mura mo og Phoenix ba, na reborn, reincarnated after sa ABS-CBN, po mo sa Gahi ni Bay. Yan. Team shutdown. Di na kayo na nato isgutan sa anam. Ang ato isgutan lang, ang karon. Bitaw, Mayor Jenny, kanang how satisfied are you with the Fiesco nga celebration? Ilabi na nga tonight would be the Binibini, but kaning 11 days sa ato ang Fiesco countdown. Kay grabe ba ni ka-challenging tungod sa atong sitwasyon karon na pandemic. Yes. Oo, because butla ito ipaibalo sa katawhan nga ang gihimo sa Villanueva, Misamis Oriental, murag one of its kind, one of the first. Nga naman, tanan nilang event virtual, 90% silang event virtual, and yet people are supporting it. Tinood. Niya nalingaw ang katawhan. So, congratulations ni Ana, Mayor Jenny. Mayor. Salamat kaayo. So, bali, kani atong Fiesco nga event, since 2017, ay panina himong virtual, pero since 2017 naa na ginang concept sa Fiesco nga month-long events para sa fiesta og Pasko. And actually, I didn't know nga we can pull it off. No, I didn't even expect nga we can pull it off. Kay dili baya lali mag-virtual, kay di man gid tanan tao nga nay strong internet connection, no? So, kuan ka nang, for me, overwhelming ang support. Kay kana among page, mostly na noon gina siya daghan gaana sa among page for mga job hiring or information gikan sa LGU. So first time karon na nakita nako nga giadtuan among page for entertainment purposes. Unya ang gi-entertain pod is puro local talents. Wow. So, ang mga gi-feature mga local products. So grabe kay ko ka happy sa ato ang Fiesco 2020 nga despite it's been a very challenging year full of surprises nga narabay duha ka klase sa surprise nindot og dili nindot. So daghan kayo kanang surprises nga mayong tanga dili kaayo lugar dili lugar kay nato gikalipay, pero ang Fiesco 2020 gikalipay nako kay kani nga year o kani nga month na-discover na ko tanan artista sa Villanueva. Correct. Dancers and artists. Alright. Matud pa ni Mayor kagahapon sa Lamoda. Kaya yung naglibo na gud siya kung sa'y tinodor ko, tinodor dili tinodan eh. Sa tinodan na lang, kung mo kabalo, ang Villanueva, kung mag-celebrate og kanang fiesta, grabe ka bongga gina. Kita ng tao, gikan sa mga silingan mo, anak gina diya. Pag sukod ba ninyo nagplano, Mayor, nagunaw na ba mo nga kanang palayon nung kanato ni Udili kay basi unya ibasta mo ingon nga ka-pandemic karon magunahon og mga ani. Mga tao mo yun nga ngano ang Villanueva nga gahimo-himo man ana nga lisod ang panahon. Lisod ang panahon takan ng budget may pag ipadulong na sa mga kuan. Katong mga way trabaho may ana. So, yun ana, Mayor. Naba mo ana, did you entertain that thought? Sa ako agyud sugod pa lang sa March. I thought our tourism programs
will be as good as dead for the year 2020. Pero nagkuha manggutag bag-o nga designate nga tourism officer si Mr. Joseph Espadilla. Pakpaki. And then, Pakpaka 1 to na month si pa lang Kanto. siya, palungsod sa Villanueva. Yes, oo. Sa month of August, nag-conceptualize na siyang fashion reboot, an online fashion show featuring the designers of CDO, Oro Fashion Designers Guild. So, ako medyo hesitant ko nga, ingon ko nga, wala man ko'y reason, no? Wala ko'y agenda nga kanang unahon ng uban butang karon kaysa sa pandemic response. Pero sa Villa pod lugar, kung sa pila ka months atong tan-awon, nakahatag naman gud ta sa response sa tao, mayong tag food pack sa mga nawad-an og trabaho, sa tanang residente, sa pag-assist sa ROF, LSI. So karon nga nahimo na nato, ang number one man gyud nato nga problem is una is unemployment and ikaduha is kaning mental health sa mga tao, whether batan-on, idnaran, igo-igo lag edad, no? Kay kanang ang tao dili ta meant to be stagnant. We're meant to work towards something or for something. And if you take that away from someone, especially nga di na siya pwede makalakaw siyang balay, limited yung income, dili lang ang physical ang mag-suffer, no? Bisan ang mental o emotional health sa tao. So, ang kaning activity actually is gibuhi na mo ang spirit, no, sa mga katawhan sa lungsod nga despite lugar nga minimal kay ang income, pero permi nila madumduman nga they have so many talents and skills nga ikabuga, no, naapagyapon tay vision. So Very good. ang ato ang manggod ang mga industries atong gabuhion ani small and medium enterprises kanang mga mananahi or mga ga-decorate, no, even ang LGBT nga sector kay mingon ta nga naundang betanan ilang panginabuhi, no, wala na kay gapa-parlor, wala na kay mga events o anay make-upan. So karon wa sila i-make-upan per first time nga sila nakarampa sa stage. Correct, No? Katong correct. lang moda kagabi. So grabe ko kalipay kay ang mga tao nga mo in charge magpagwapa sa background ug sa mga kandidata, mga models, sila na po yung nagpagwapa, no, for the first time. Alright. Mayor, So, kaning ang purpose ginato malipay ang spirit kay kung di ba kung happy ang heart ug ang mind sa tao ilang spirit, mabuhi man gud sila nga they hope ba nga napay better maabot sa future. Yes. Yes, tama. Mayor, for the past 11 days, among na-feature diri ang mga success stories nga kasagaran yun kato mga entrepreneurs or mga small and medium entrepreneurs, SMEs, diya sa Villanueva. Isip nga mahimong inspirasyon. Salamat kay imo ka nang gisubaybayan, no, nga imo na kuan. How did you feel nga kani sila wala man gyud ni unscripted, wala magihatag sa ilaha nga mga tips nga mo ala nga we want to feature your product, your services or giun sa inyo pagsugod. Kani silang tanan naglisod yung sugod unya nakahawas. Failure. Daging mga failure, nahawas, napay nasunugan, napay nabahaan, niya, nibangon, balik ang negosyo, o niya, nakakita o medyo kahayag, especially in the middle of the pandemic. Pero kani ang kasagaran nga bottom line. We randomly, no, without you knowing LGU, we did not even coordinate with LGU, kung kinsa ni mga tawhana, ang among mga staff ang gapangita ani nila nga mga stories diya sa gawas. Karon, how would you react nga most if not all of them nga medyo emotional pa nga mosulti nga grabe kung wala mi gitabangan sa LGU, dili mi makamontar sa among negosyo ug di mi may unani kadako karon. Sa ako alang lugar, I like to help people nga naningkamot, no? Kay tanan man atong gatabangan, walay pili. Pero makita na ko nga bisag unsaon ni mong tabang sa tao nga dili ga paningkamot, dili gid siya mulahutay. Ikaw pa'y basulon, no? Kung anong wala siya nilahutay, pero ang tao nga paningkamot, tabangan nimo, kanang maabot ni ang places nga wala dili unta niya maabot kung wala bitaw ang community nag-support sa iyaha. So I cannot take the credit for it. I have to thank
among mga barangay councils, no, kapitan, mga BHW, barangay kagawad, sangguniang bayan members kay sila ang nahimong link, no, mga purok chairman nga mailhan ako ni nga mga tao nga ilang ubanan sa opisina mayon sila nga pwede ba namo matabangan, and nahimo po siyang program sa LGU. Dili bitaw siya nga kung kinsalay mo duol mo yung matabangan. Na nakita nako ang importante kaayo ang agriculture, ang economic enterprise kay mo gid siya ang foundation sa society kay dili man ta kinahanglan nga mahimong milyonaryo. Ang importante lang nga dili bitaw sadta nga magununa lang permi nga ma-afford ba nato ang atong kaon 3 times a day. Diba? A little more than that lang nga bisag ang mga tuition sa mga bata, maset, na savings kinagmay. So ganahan ko mutabang sa kaning gasugod gapaning kamot kay maantuson, no? Kanang daghan kanang kuan manggod daghan manggod tao nga bisag gatabangan nimo reklamador dili makontento, pero what I like about kaning mga nagsugod gyud nga sila gyud ang naningkamot na imo pa yung suportahan wa kay madunggan nga reklamo, no? Kay kitang tanan nay pagsulay, so they see the value of kanang sila gyud magpadako. So for me worth it kay nga budgetan sa LGU ang support sa small and medium na enterprises. Wow! Patak! So, Mayor, after aning fiesco, no, especially sa 2021, pwede ka ba namo makuhaan sa imong outlook alang sa Villanueva? Outlook na ko for 2021, makita na ko nga slowly makompleto ang atong basic na government or public na facilities which is mugi gihandom sa mga tao for so many years now. Like for example, a university, hospital, bus terminal, naay public market, housing. So para sa ako amang good na daghan ang sa Villa nga magreklamo nganong wala ni nga project but the reason I think nga daghan sila gapangayoon is because naanad sila nga daghan tag-abot. So muna akong gaipasabot sa ilaha nga in every season or every year nagi prioritization. So for example, sa time sa akong parents giuna nila ang mga bukid, no, nga i-develop nila, giulahin nila ang sentro. Sa ako apod kung bahin-bahinon ako, for example, tanan barangay mahinta nga 60 to 70% of their road networks concrete na. Akong nakita nga panahon na pod nga ang sentro kanang atong i-develop. Pero kung akong i-half ang budget, ang mahitabo dili mahuman ang sa sentro, di ba? Which is kanang for me wala na kay added value kung ato pang siniton isa lang ka kilometro nga dalan sa bukid. So giuna sa nato ang sentro, then napamantay next year, no? Next 2 years, pwede pa nato nga mahinay-hinay nga ma-balance out ya po na tanan. So nakita na ko nga karon gaka-kompleto na ang puzzle sa Villanueva, no? Ang main nga road networks is humana, ang panubig okay na. So ang nakita na ko nga kulang bisag asa nga syudad or lungsod sa atong nasod is housing gyud, socialized housing. So muna ang akong gapaningkamutan, affordable housing gyud sa mga tao. Wow. So, Bern, pwede na mo balhin diya si Bernie kay naay housing diya, Mayor. Sa bao, pwede na kumubalhin na lang diya, Mayor. Actually, si Bernie nanay roots sa Villanueva. Nana siya ay roots dito sa Nanay lola area diha. na So, oo. de kay lola Atong dapat. ga-develop ang mga kanang mga hinterlands, but in terms sa housing actually nakita na ko daghan lumad nga taga Villa nga walay kaugalingon balay. So muna akong dream nga bisag sila nana sila yung mga trabaho pero wa say kaugalingon balay karon they can avail of their own homes. Pohon. Alright. Alright, so Mayor Jenny Oy. Unya ng gabi ang ilahang binibining Villanueva. Mayor, tama. kanang imbita sa sila, ilabi na padulong dispiras, hantod ugma sa Fiesco celebration sa Villanueva. So I would like to invite everyone nga naminaw karon, nitanaw karon nga please support our Fiesco 2020. Daghan kaayo events nato from Binibining Villanueva, which is tonight na ang coronation. It will be available online at the Facebook page LGU Villanueva, and also tanan atong mga events from the past few days, especially our Villanueva Choral, Villanueva Dance Troupe,
La Moda, LGBT nga fashion show, they're all available on our page. And daghan pod kay ta mga local products nga atong gi-showcase nga basi na mo yung mapilian or magustuhan. Napod tay mga artworks or paintings by our local artists. Naatay art exhibit at Nor Francesco Square, Poblacion Crest, Villanueva, Mistamis Oriental until December 31. So I hope nga you can come and support us. And magpa-picture po unta sa atong Christmas lights nga gihaguan taon sa mga LGU employees. Daghang kayong salamat and happy Fiesco 2020. O atangin ninyo ang video sa among pagbisita sa paggisa ni Mayor. Atangin ninyo na sa among Facebook page also. Pohon. Daghang kayong salamat. Mayor, thank Jenny. you. Once again, salamat sa pagsalig sa gahi ni Bay nga gihimo mi ninyo sa Villanueva isip media partner sa Fiesco 2020. Mabuhay po kayo. Thank you so much. Daghang salamat, Mayor. Thank you. Good morning. Good morning. Good morning. Happy Fiesta. Happy Fiesta! Villanueva. Again, si Mayor Jenny Uy Mendez sa Villanueva. Oras! Alas 7:36 na! Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Everyone has a story left untold, so never start judging someone thinking like you know them. Because the truth is, you probably don't. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Stay at home and keep tuned in to Home Radio 93.5. Home Radio Cagayan de Oro. It feels good to be home. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili ako maskama. Kung sa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Alas 7:38 na! Biyernes naman day. Hoy, atangin ninyo lingaw ang among pagbisita dito sa Villanueva. Ang among pagtour silang bagong nga gym. Atangin niyo sa among YouTube o among Facebook account. O ang among paggisa sa mga pangutana ni Mayor Jenny Uy. Atangin ninyo na may gala ha. Amo nang i-upload. Kung pa mo naka-follow, i-like na ginang gahi ni Bay. So marato. Okay, bye! Ito naman po ang sumpay sa atong gugmangyak serye. Siya pa, grabe yun yung kapagaw may gala. Grabe among shooting. Abas talaga. Pero mas may lang mapagaw kaysa dili tinggan. kung kabalo lang yun ang partner, kung yun siya niya pagtabla sa mga products para himuon og pasalubong. Pag-uman sa shoot, gihipos sa rin dito. Biyabi na para nasong asawa para malipay akong asawa, ano wa. Pag-abot, wala gitinggan eh. Di kapoy siguro may gala. Kaluoy may gala. Ang gugmanggiyahak natin ay atin sa atin ng Biramax Capsule! Max Gahi, Max Lami. Oy, kabalo ba mo? Karong Lunes na ito may bawaan kung asa ang atong mga primary outlet ani. Hopefully Monday.
Next week, no? Hopefully next week, amo nang masulti kong asa gid ha. Daghan na kay nangita, daghan na kay nalipay. Akong otrohon, ang Biramax, nara, tulo ra ka klase nga tao o lalaki ang kailangan sa Biramax. Una, katong mga nanay, mga erectile dysfunction. Siyempre, idana na. Dili mo, wala man na dili sa to mga bata pa man eh. Ito na erectile dysfunction, kani, pwede ni. Ay, kumbate. Okay. Ikadua, ambot lang, unaban ni dire. Sana. Kanang mugahi, pero tungod sa stress, pangunahuna, trabaho, mga unsa ba, gikan baka nag-shoot, kapoy kayo. So dili mapansin. Di ang problema, pag uli sa balay, Luya na, kapoy na. Kay, kuan ba, gyapon na ang pangunahuna. Kung imong, bisa pag imong, si imong Kusog. junior kusog kayo, pero imong pangunahuna stress ka, apektado gyapon na. Munang kailangan ka og Biramax. Ayan. Okay, katulo. Last. Mugahi. Kumbate. Tapos pag alap, gahi na yun dito. Di kailangan og tamal. Pero, pag anak sa sumura to? Wala na. Kanang mga brag, wala na diri sa to. Wala na. Dili. Wala na diri sa to. Kanang, pala, mugahi. To. Mura to? Mapay pag-inom tubig. Pagtulong tubig. Sumura to. Nagisapot na. Sumura to. So, usan ni? Mopod ni ang mutabang ninyo, ang Biramax. Sa ni kabinet? 3 days ba? Ayaw mo, dili ta magbinugok ka. Dili 3 days nga perminti gahi. Ang sensitivity. Can you please say it? Sensitivity. Yan. Ang sensitivity, 3 days mga igala. Huyo po na nimo. Basko na yun. Matandog lang siya gamay. Mo galing. Nindot kayo. 100% herbal ni siya. Mo ay mo kabalaka ni. Di ba? Anara? Busa! Palit na. O Biramax capsule. Max gahi. Max lami. Katong si pangayog sampol niya. Mo na'y problema ani. Di ni mo salir. Kong sampol. O siyempre, tama na. O siyempre, ato sa sabroso tsokolate. Uy, kung kamo hilig magsikwate, diri na mo sa purely made of pure cacao. Walay preservative, no additives. No other ingredients but their standard qualified cacao mo nang lahira ang lami aning sabroso tsokolate. Comedian's finest chocolate. Very healthy pa. Pait-pait ang lasa kay lahi mga nasikwati pero very healthy. Bosa, available na ni sa mga pharmacy, uban na tong mga convenience stores. Ang pangitaon ninyo, sabroso chocolate. Very good. And ladies and gentlemen, in the house, our celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Good morning! May mundag ganaran. And for our quote of the day, the greatest prison people live in is the fear of what other people think. Pakiulit again. The greatest prison people live in is the fear of what other people think. The fear? Ano mo sa fear? Anong diagyanan barko ba? Kanya, pag-explain pa yun. Ang labing dako daw sa usa ka piniriso, prison man. Sa usa ka piniriso nga tao, ang pagbiya og maayo, fear man. Fear ka ng hadlok. Hadlok din siya. Giusap na rin nila. Nausap na, hapon lang alas 4. Pag-fear sa pagkahadlok sa daghang mga tao. Pagkahadlok. Fear of what other people think. Ang pagkahadlok og pangayo og thank you ana pangayo. Wala na. Pagkahadlok og pangayo sa daghang mga tao. Ambot nila ka muna adjust other sa mga people brother. think. Aniya na ang sumpay sa atong gugmang giyahak serye.
kagahi Bernie o kagahi Lito. The hard Bernie and hard Lito. Grabe kagahi Bernie o grabe Very kagahi. hard Bernie and very hard Lito. Uy, tapuson mo na ni karon ba? Oo, siyempre. Nilabay ang halos 2 ka semana, wala na may contact ni Charmy. The first 2 weeks, we did not contact with Charmy. Contact. Bernie Slang came from Canada. Og ang problema, gusto na ko mag-move on. The problem is, I want to move on. So hinahinay na ako nakalimtan si Charmy. I'm slowly to did not be remember Charmy. Og nana ko gipanguyaban lain. I have a courting another girl. Apan usa ka gabi ni ana na inanawag sa akong cellphone. But one night, there's a calling in my phone. Uy nga niya na tabo! They're starting on Love Live. Ringtone 33. Oh, ay, sama ko ini. Nào gilo. Sao mày? Nait. Oh. Kagabi bang ako sig manawag mo tulog na to? Andy. Oh. Oh, you are Charmy? Ikaw ni? Ano sama ka? Charmy. Pwede ta magkita. Ano sama ka nga? Pwede ba ta magkita? Ano man? Nga, di na ma-move on ako. Sige na ako sa gawas. Ha? Nakapantir ko tugno kay Des gawas na liya, please. Nakadiris gawas sa mong balay? Ako sa gawas, palihog lang. Kanso lang, manugtog na ko. Ako ni. Ah, ikaw na? Ikaw ni? Ako ni. Ikaw gini? Ako lang gini palihog lang tugnaw na kay nakapantir ako. Dali ah! Amam, ano na? Puntahan na eh. Oh. Sama ka nga? Andy! Ginip ka sa gawas? Ah, nagkita mo ato akong friend. No. Wala may nagkita. I'm so sorry. Huh, sorry, nagbumbon ako eh. Di na ko. Andy, pasaylo ako. Wanay panahon na nako'y bagong gipanguyaban. Inga na ako kadali ni mong gikalimtan. Sao na, ako bitaw mangyo sa imo. Ikaw magidili. Nadawat ako na nasayop ko. Abi maguna ko sa ragay po ka sa mga lalaki nga tigduk-duk na walay gugma. Apan nakita na ko nga lahira yun ka. Bisan pa magdako kag tiyan pero lahira ka. Ay, dako tiyan. Lahira yun ka kay mataguman kay bibugan mo Paulion pa kanon pa kunin mo Jollibee. Napay plite. Tapos yaton pag kunin mo sa terminal. Lahira mo ko sa taxi driver. Naman ginitinggan yan pag uli ba? Andy, na-realize na ako nga kailangan natutiwason na ni kay gamay na lang itong oras. Na-inlove na giday ko sa imo. Ha? Na-inlove ko sa imo. Ha? Otro, wala. Naipik otro. Na-inlove ko sa imo. Ha? Katulo na kurat. Ha? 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 Ay, nasobrahan. Na-realize na ako nga. Murag bakak na ginang mahitabo. Dili. Wala. Dili ni bakak. Wala na. Andy, maghubo ko. Di lakid ko mo o sa... Andy, dukduk ako, Andy B. Ha? Dukduk ako. No. Kiningaw na kong dukduk. Di lagi ko ana lagi. Di na lagi ko. Di na ko matintali Andy, mo. please. Tabuni Andy. na, tabuni! Andy, please. Tabuni ba? Awa Andy. lagi tanawa ng martilyo. Andy, please. Tanawa. Please. One time lang, Andy. Di lagi ko nimo lagi. Di na lagi ko. Andy. Di na lagi ko. Ayaw ba? Si Andy. Nalas na bigyan niya.
Wala kita na ako yan pa mga kadiriyo. Tanawa di nabigyan ng dako. Andy, na-miss na ako ni Andy. Basta ka isa, last na bini. Andy! Uy, last na bini mo. Uy, paminaw mo. Andy! Uy! Paspas si Andy! Last na bini niya. Uy! Uy! Andy! Uy! Agay na buntagan na. Sharmy, last na biyan niya. Di na biya akong musab. Awa, imam kong gipungos na naman noon. Andy. Nabawag ka ng martilyo. Nabawag noon. Tanawa. Nakalaway-laway ka, Andy. Andy. Pwede ba nga ilaw sa lang ginatunig seryoso ang relasyon? Wala na. It's time na nga to stop it. Ihong ka nga naigugma ka na ako, di ba? So, na. Ato lang ni padayon. Di na ako, wala na. Ug baga sa, wala na gid. Di. Wow. Bago lang kay ka nakadukduk, tamo yung kag-ayaw? Ingon ako nga last na to. Ikaw may sigig pa mo. Pero naingon ka sa ako nga na-inlove ka. Saon na. Karon, nana ko ilaing na inlaban. Sabog ni mo, Andy, nagpadukduk na. O sige, nagdala pa ba akong pizza diri, oh. Di na ko eh. Nagdala ko pizza, tapos na soft drinks. Wow, lami lagi ni siya. Basta man, pila ka slice imong gusto? Sa pizza. Ugaya eh. Nadali. Naglakjo. Basta man, slice na to ni. Ang pizza? Dili ang soft drinks, slice ang soft drinks. Basta mong buta na to kanang hot sauce? Ang pizza? Dili lagi ang soft drinks galing, buta na to hot sauce. Sige, akong ihuwad sa baso. Ang juice? Juice. Soft drinks. Ang salita soft drinks na ito? Hindi na ito juice? Na may color good. Butangan na ito nagdagan ice para bugnaw. Ang juice? Soft drinks lagi. Soft drinks na eh? Undangon na natin. Andy. Di na ako sa imo. Andy. Ayaw ko lang sa'yo. Andy. Charmy, di na ko. Andy. Di na ko. Andy. Shut up. Andy, please. Shut up. Og dito na humana usa na pod kaway klaro, way hinungdan nga drama mga kagahi. Paita ang kalakihan. Sa dihang nagpakiluoy siya nga na-inlove siya sa akong tarong pero apan ako bro nakingyug ko nga dili na ko. Sa English pa, no it isn't. No it isn't. Wala na gyud ko. Unsa pa ako pagkabalo basig daghan pa yung mga lalaki diha nga nitilaw niya. Ese. Na-realize na ako nga di ko ganaan ng corporation. Mo nang bisag unsa niyang pamugos, wa nagyud ko mosugot. Kainibay! Kainibay! Kahi sa balita! Kahi sa kalingawan! Nana po yung nag-birthday karon. Team shutdown gyapon. Si Rodjin Garcia, also known as Joe Romantico. Happy birthday, Joe Romantico. Happy birthday. Ilang kay si Joe Romantico ka birthday? Oh, kisa pa? Ang prinsipe sa Madrid. Uy! Si Fayid Tan. Fayid Tan, happy birthday, Happy brother! birthday, Fayid Tan. Noble Fayid, good morning and happy birthday. Mga batch na ako, happy birthday. Sa talan mga nag-birthday, happy birthday. Nga nawala doon na yung lisensya. Ang lisensya ni Joe Romantico nawala. Nahulog sa Happiest birthday, Boy Pops, Fayid Tan. Gikan sa Nose Bleeders Incorporated. Good morning mga kagay. Congratulations on your second mansari. Keep going and more power to Guy Dibay from Kapitan Manny Bularon. Hoy, Boss Manny! Morning! Good morning. Good morning, Chigo. Good morning, Jonathan Acaba. Good morning, Raquel Labot Aloro. Good morning, Chair Jane Paho. Oga, good morning. Kani positive kini si Ma'am Joy Martinez. Ma'am Joy, nanawag siya. Kaya gusto siya mutabang sa atong kagahi-tabang. Ito kang baby
Madison. Salamat kayo, Ma'am Joy. Dario Apolinares, good morning. John Ice Rivero Razalo, good morning from Abu Dhabi, UAE. Good morning. Siyempre, kang Alan Agot, good Asa morning. ka to akong text Kuya line, Paul James Smith, good morning. Catherine McLean, Jen Joff, good morning. Ivor Larsen Bade, good morning. Good morning. Lucille Natinga, good morning. Red Babiera Floresca, good morning. Geraldine Joy Garcia, good morning mga kagaya. Mandala Class 2020 Philippine Air Force. Si Cyril. Uy, good morning Cyril Cambalon. Ay, si Cyril, kagapon. Say, morning ni Maria, Say. Good morning, Marian Pardo. Good morning, Teresa Sinadahan. Good morning. Sa tanan namong mga panubay. Uy, kumusta yung struggle kagahapon sa Messenger? Nga. Oo, grabe. Abin ako. Away. Abin ako. Pero tinaghanan, nag-away daw ato nag-away sa Messenger. Ngano di ka mo tubag? Ganun na po ko rin mo nag-PM. Imo nang gi-activate no, kaya di man ko kasulod. By the way, on Sunday, December 13, people across the globe will witness what astronomers call the king of meteor showers. Ay. One would see 120 meters per hour shooting across the sky in blue, green, orange, and yellow color. At tangan daw nato no? Maklaro na sa to adres, Pilipinas. All over the world, man. All over the globe. Manggawas ang mga meteors. Problema mo landing unya diri. Ay lang po sa home radio kay Manalbaho pa mi. Manalbaho pa tao mi diri. No? Uy, gapo na. Meteor Sunday, showers. Sunday na. Sunday. Sa Philippine time, kundi mo ulan sa Pilipinas. Nga ta ko mag-ulan, maulang. Ni gwapo ni istambayan dia. Gwapo ni istambayan sa bukid ni Brother Raymond Garan dito sa Kamamanaan. Dito sa taas. Para wagi makasalipod. O atangan po nato ang katong nga samgyup, Anli Sangyup sa Party Barn. Oy, salamat sa Party Barn. Lami agapo Kadagan mi megala Pwede karon to kay para gutom na sad mi ba? Adlaw-adlawon gyud. Adlaw-adlawon. Oy, good morning kagaya gimingaw na ko ninyo bay. Pag-greet ko sa akong asawa si Ria Perotso, anak nga si Jerry from Jess Perotso. Daghang salamat ninyo ha sa atong mga ang hotline namo diri sa text 0915-582-5534. Good morning po kang Ma'am Jinky sa JB Pharma. Good morning. Good morning, ma'am. Sa tanang mga staff sa JB Pharma, good morning ninyong tanan. No? Uy, si Mick di ay. Sa Mix Cafe. Diya sa Villanueva. Nakadto ta. Salamat, brother. Mga tilawan ng yung burger. Nga giserve silang maniger. Burger nga gikan silang maniger, may ganan. Sus, Bernis ka nun. So, asa man ta maglagon yan? Batay kalaagan? Si Regional Director nga Jerome Asuga. Mo ba? Sa Napolcom. Depende sa akong lawas yun kay sa gunson kay ko stress pila kadlaw Pero kailangan ko magpa-massage katong massage nga walay putol katong pinakatay yun yung massage ba? Katong itong ga-massage ni Boy Negro. Katong dito sa kama, katong butangag oil ang kama, katong magligid-ligid din ka sa kama, katong leader. Si Lito Romanana. Anyway, daghang kay salamat second anniversary na po sa gahi ni Bay. Second mansari. Ikaduha ka bulan pa lang nato pero murag dugay nakaayo mi. Correct, tinood lang. Unya, grabe gyud kay yung pagsuporta kanamo kay nakahatag kanamo kalig-on. Nakahara na kusog. So, magkita-kita na po kita next week. So, samang takna, so samang istasyon. Timan nga, ang katawhan nga dunay gahi o ligdong nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini ang iyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O ginumdumi nga ang bana nga gahi, kanang perti yun kagahi. Sa uban, di na yun mulingi. Kini si Bernie Bitok-Bitok. O siyempre, second mansari na sa Gahi ni Bay! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces
places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio.